Sunshine News Blast. Unang detalye sa toong balitang lokal, dili moubos sa 208 ka mga individual gikan 70 ka pamilya ang nawad-an og panimalay. Human ang kambal nga sunog nga niabot sa fourth alarm status niadtong Sabado sa hapon, Marso 7 sa usa ka residential area sa Sitio Univille sa barangay Kasambagan, Cebu City. Sumala sa report sa Bureau of Fire Protection, gibanabana nga naa sa 2,600 ka square metro nga lugar ang gilamoy sa kalayo. 52 ka mga balay ang hingpit nga naugdaw. Gikataho nga dali nga mikaylap ang kalayo tungod sa nagtapok nga mga balay sa maong komunidad o sa mga materyales nga dali masunog. Busa daghang fire trucks gikan sa nagkadaiyang fire station sa Dakbayan ang gipadala aron mapugnan ang pagdako pa sa sunog. Samtang duha ka wala mailhing individual ang nasamdan human makaangkon og wala pa matino nga level nga burn injuries. Ato sa insidente og gidala dayon sa duol nga pasilidad medikal alang sa pagtambal. Gibanabana usab sa mga otoridad nga niabot sa 3.9 milyones ka pesos ang kantidad sa danyos nga hinungdan sa sunog. Sa pagkakaron, ang mga apektadong pamilya temporaryong gipapuyo sa evacuation area samtang nagpadayon ng assessment o paghataw og tabang gikan sa lokal nga panggamhanan sa Cebu City.